May adlaw nga Sabado, mga higala, aniya na pud ko aron nihatod kaninyo ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Ug mao kini ang maayong balita sa Cebu. Nagkadaiyang mga kooperatiba sa tibuok nasod ang nagtapok sa Cebu alang sa tulo ka adlaw nga Agriculture Cooperatives Leaders Forum nga gipasiugdaan sa Agrico o PH kauban ng Department of Agriculture ug ang Cooperative Development Authority. Mukabat sa 20 city ka mga agricultural cooperatives nga sakop sa Agrico o PH ang mitambong sa maong Leaders Forum nga dunay tema nga Creating Pathways for Social Protection, Economic Inclusion, and Ecological Preservation. Ang kalihukan nagtumong sa pagtuki sa daghang mga hilisgutan nga nagpunting sa mga butang nga may kalabutan sa proteksyon sa katilingban, paglakip sa ekonomiya o pagpreserbar sa ekolohiya. Ang forum naghisgot o nagedukar usab sa mga kooperatiba sa agrikultura bahin sa lain-laing mga paagi nga makatabang kanila sa paglambo sa ilang mga operasyon ilabi na sa marketing o financing nga aspeto. Susama, ang tulo ka adlaw nga forum maghisgot usab sa kahulugan sa usa ka kooperatiba sa agrikultura ug ang papel sa mga mag-uuma sa mga kooperatiba. Ugang pa, ang kalihukan nagsilbi nga oportunidad alang sa mga kooperatiba ug ilang mga miyembro nga makakuha og bililhon nga impormasyon bahin sa maayo nga sistema sa panguma nga nanginahanglan og gamay nga input ug organiko. Gitudluan usab niini ang mga mag-uuma unsaon pagbutang og mga pasilidad sama sa mga bodega, combine harvester o guban pa. Sa maong paagi, makakaton sila unsaon pagpalapad sa ilang kita ug madasig sila sa pagpadayon sa pagpanguma. Ang organizer sa maong aktibidad Agrico PH, usa ka nasudnong federasyon nga gilangkuban sa 54 ka mga kooperatiba sa tibuok nasod nga dunay 875,000 ka mga farmer members. Ug atong tanawon ang maayong balita didto sa Negros Oriental. Hilig ba kamo og food trip magabi? Dali na sa Dumaguete City Night Market. Matilwan dinhi ang nagkadaiyang potahe gikan sa lutong bahay, siomai, fried chicken, street foods ug uban pa. Gibuksan sa kagamhanan sa Dakbayan ang night market na nahimutang sa Katada Street sulod sa merkado at bang sa painitan stalls. Gitapok sa kagamhanan sa syudad ang mga naninda kilid sa merkado magabi o gitagaan sila og insaktong pwesto sa pagbaligya sa ilang produkto. Matod ni Mayor Felipe Remolyo, parte ni sa mga programa sa syudad alang sa pagpaligon sa turismo sa Dakbayan. Sa ubang mga lugar nga akong natuan, especially sa abroad, uso kayo ng night market. Dili na to usikan ang kagabion, mupahuway ta kay naapay daghan mga tawo nga gatugaw-tugaw nga gustong mo suroy-suroy, mo palit, maglingaw-lingaw sa gabi. Gusto nato tabangan ang tanang mga vendors. Palambuo na to ni ngani, gipa-design na nato sa city engineer, na city administrator din ato ning atupan, na kining wala ga sigang nga suga, pasigaon pa. Wapuhon nato ni Abri ang night market sugod alas 6 sa gabi. Gikan sa Dumaguete City, kini si Roy Lamotan sa PIA alang sa MDCV. Ug aniya usab ang Bohol alang sa ilang maayong balita. Bisan ug yun sa nalang pagmaneho sa mga tinugyanan, doon na pagid gihapoy mga nagpasagad na lang. Pipila na lang unta ka adlaw buwan na sa piyesta. Apan sa mga kausapa, sa hulga sa African Swine Fever, ang Bohol nalutsan pa. Agosto 2023, dihang ang unang ASF nakasulod sa usa ka barangay sa Pilar. Ug aron dili makatag ang kagaw, ang mga kontaminadong baboy, karne, hilaw ug niluto ng daan kinahanglan dili makagawa sa mga tinugyanan gibantayan. Dili man delikado ang ASF sa tao, nilibok ang mga bulanon nga sa baboy nagpadako. Ug kung sa ASF ang ilang baboy matakdan, siguradong sa pista, kapulitig pangitag panudaan o pangmatrikula sa mga eskwelahan. Human sa tunga sa buwan nga bantay, wala na itaho sa mga baboy nga nangamatay. Kung nakalingkawas ang Bohol sa ASF sa una, karon ambot lang kaha. Kay diha nga gisunod sa mga tinugyanan ang mga maagi nga ang ASF sa Pilar na Santa,
pastilan kadtor bagyod nga wala makasabot sa hulga ang nanggibanha. Dihang gididan pagpatabok sa mga lugar nga naapektuhan ang mga buhing baboy, ihawon ug lechonon, lakip na ang mga karne o giluto gikan niini, pastilan ng reklamo makalilisang. Gikan sa Panglao, gidili ang pagpatabok sa karne nganhis tagbilaran aron ang mga baboy sa mainland mapanalipdan. Apan kay daghang dili moangay og diutay nga kahasol sa social media manulsol. Napamatud-an na nga epektibo ang sa pilar nga kasinatian, ang border control ug checkpoints ipatuman. Apan kadtong wala katugkad sa ASF nga epekto, pagka-brighta gid kaayo. Ang kahasol sa traffic kumingking ra kon ang 6 bilyones nga pamuhig baboy mo ay mawala. Kung may angay mo reklamo sa traffic, sila ang mga pulis nga na-augment. Dili gani taga Panglao ug Dawis. Apan nag-checkpoint ug border control. Aron sa sunod nga pista, ang mga baboy nga ibutang sa lamisa, sa sakit wala ug sigurado ta. Kami dili gani mi taga diri, no, taga Dawis na muyo mi sa laing lugar pero nianhi mi diri. Nagbulan mi giinit tungod aron makatabang puta no sa ato ang mga ubang katawhan nga dili sad mukayanap ang maong ASF. So akong gihanyo ang tanang mga katawhan nga mukalma lang ta. Gikan sa Dawis Bohol alang sa Mayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Di usab magpauwahi ang Sikihor alang sa ilang maayong balita. Panahon na usab sa mga fiestas and festivals niining bulan sa Mayo. Excited ang tanan nga magsaulog sa kapistahan, diin makita ang pipila ka mga dapit ug lungsod nga gidayan-dayanan sa mga mabulokong banderitas o mga lumulupyo o mahinamong nangandam sa umaabot nga kasaulugan. Ang local government unit sa Larena may pasiugdag kanuan festival usa ka kasaulugan nga puno sa traditional nga musika, sayaw ug relihiyoso nga mga prosesyon aron pagsaulog sa balaang patron sa lungsod. Right now, midnight will be the opening of our Kanuan Full Street Festival. So, as to preparation, sound system is there, stage for ito ang mga banda will be playing starting tonight up until the 28th, as well as our kiosks are in place, wherein mga vendors, specifically barbecue vendors, will be there. They will be the ones who's going to use the kiosks where they can display their paligya. Okay. And as to peace and order, we had a meeting already, twice in fact, with our Peace and Order Council. I believe, I'm not sure if we're 100% ready with the celebration, but still, just like any other celebration, problems will be present. So we'll have just to adapt and resolve the issues. Sa maong okasyon adunay job fair, mga pasundayag sama sa live band, disco, mga imbitadong artista ug mga sports sama sa boxing, volleyball, soccer ug uban pa. Magsaulog usab sa kapistahan karong Mayo 15 ang lungsod sa Lassi in honor of its patron saint San Isidro de Labrador uban sa mabulukon ug makahuluganong pasundayag sa Saging Festival. Ug karong Mayo 24 sa lungsod sa Maria in honor of Our Lady of Divine Providence uban sa ilang malipayong pagpasalamat pinaagi sa Lubi Festival. Kalipay sa mga sikihudnon ang pag-abi-abi sa mga bisita ug pagpaambit sa mga grasyang ilang nadawat gikan sa kahitasan. Maayong fiesta sa tanan. Alang sa Mayong Balita sa Sikihor, ako si Ditchy Umandam. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo, ug mag-uban na pud ta sunod simana.